Pa. Pa. Dugay na daw ni Diving panahon pa. Dugay na daw panahon. Panahon ni si Badan o iba. What's up guys? So yeah, time check ta mga agaw. It's already 4:40 AM. So kadlaw na gid kayo guys. So lakaw namin kay mo namin sa Pikas Balay. Kay mo biyahe namin, then yeah, mo ato namin. Yeah, ubanay ko ha. Ubanay ko. So mo ato sa Tailante. So musundog ta sa mga ang sige pang buhat sa mga YouTuber. Kada ilang mga transition ha. So mo ato Tailante. So na ako dito sa kuan guys sa balay sa akong ante. So yeah, nag-ready na sila dito. So, since hay akong tingog no, kung magkadlawon man gid, so maginahinay kitang tingog istorya. Yeah, mang tawad mang lakaw namin. So, sundog na punta sa mga pambuhat sa mga YouTuber. Ali, tapad na. Di kayo mo ambak ta. 1, 2, 3, go. So, namin dito guys sa San Francisco guys. So, mahaswa mi no, kung gutom na gid kayo. So, yeah, mangaon sa ta sa Jollibee guys because vida ang saya. Go. Kasi mo ma-advise sa mga bagong relationship, gaw? Buwag mo. So we are still here in sa CR des Jollibee guys. So yeah. Ganahan ko din nga sa amin. Ako na rin sa amin, B. Basta ganahan ko sa amin guys. Ako ginang kwaon guys. Kaya basta gwapo ka sa amin. Imo rin ginang kwaon na. Yeah. What's up guys? So namin dito sa Enchanted River. So nakaabot na good me guys. So wala na kayo kung naka-update kayo na kayo nagdali mig lakaw. So mag-briefing sa amin dito guys. Sa design mo ato. So magbayad pa mi og ticket. Then mag-park. Then maligo na mi dito. Then mag-eat. So yeah. Nice dito guys. So kailangan na ito na i-enjoy kay eskwela na pagka-Lunes. Yeah, eskwela na pagka-Lunes. So what's up guys, namin dito sa sakyanan kay mo adto nami. Mataas pa kay Baktasonon dito guys. So kailangan manakay na nami gid. So karon guys, ako maingon is nice dili akay. Sa una baktas pa mi karon kay magsakay na gid mi guys. So adventure siya guys kay yeah. Mo namin nasa Hong Kong or nasa South Africa kay naisakyan ng inani guys. So nice work safari ba. Ito namin guys. So ato namin Enchanted. Golf, mag-golf. Baktas mo din sa una? Oo, taas kayo. Diyan lang lugar. Ilang mo? Nasa sa imo ha? Ticket mo? So guys, namin abot namin dito guys. So laban na ta sa ulan no. Mahadlok ta aning kuan paba camera. So yeah, padulong namin sa sulod. Namin dito sa entrance Enchanted River. So karon mato namin dito kay magsisoy mag-picture mi. Yeah, likay ta sa ulan. Sabi ante. So what's up guys, nanami dito sa kuan Enchanted River. So nanami dito sa Enchanted River guys. So dili kami maligo guys kay magsakay mig pambot kay mato mi sa mga isla-isla dito sa dagat. So karon guys is mag picture lang mi dito guys. Siguro unya makaligo mi dito unya nga. So di na ako ka-vlog guys no. So kailangan na gid na ko mananghidaan sa inyo. Muna na siya dito ang Enchanted River guys. So karon guys, mo ato mi dito sa boating station kay ana kay mig pamboat. Ato na mi sa Pikas guys kay mag sorry mi sila. So yeah. Let's
gonna be exciting. So what's up guys, this is Carlo Lumina aka Tibo and you're watching Tibo's Vlog. So karon guys, na namin dito sa Tumoy sa Enchanted River guys. So while waiting me sa boat, no, nag-survey lang sa ako dito okay. Because vlog is life no. So na naman dito guys sa Enchanted River diha sa Tumoy. Namin sa Tumoy guys because gibawalan siya gligo dito sa pues kato akong gibidyo gain na kay nagpreserve sila sa nature kay naay mga limestone sa guys. So kailangan lang bawal sa paliguan diri sa Tumoy kay may cleaning pa sila dito. So gabi gid kabugnaw diri guys. So Enchanted River gid siya guys kay ambot wala pa ta kabalo ko andis agin siya nga tubig guys. So yeah, gabi ka sug diri oh. So, as in gabi gid siya ka bugnaw guys. So mo ato na mi dito guys kay nanadaw among boat. Guys, dapat inana ang tubig sa Agusan River. Kung inana ang tubig sa Butuan bitaw guys na staging daghan gid mo ko. So what's up guys, so, padulong nami dito sa among mga atuon. Sa amin no kay mag ulan-ulan diri guys. Okay? Okay. Wala, rapid. Ninja. Paano? Wala. Shark na? Lolo, sa kulong mo. Sa ubos tayo. Usa man na siya. Shark, simana mama. Ang shark. Baby shark man na. Do. Hija ba? So what's up guys? Nuna namin diri sa Sibadan. Among first stop guys. So sorry may diri guys. Sabaw kayo dito ka. Nalingaw sila mga isda. Takaw mga isda mga tao diri guys. Mabitaw ka nang kita isda ng buhay ba? Siyempre ako kay taga-dagap na mo guys. So anhin ko mga kita naging mga puring isda. So dito guys, kita ulit tukuan guys. Naipagi dito guys. Amang dakuha kayo guys. So akong gibidyo na ako dito. Parawa akong video. So wala may nagkuhan guys. Kaya dili man gid may taga-upuan guys. Dili may taga-up isda. So dili lang kaya mong ginana no. Lo, nilihok ng pagi kaya ng robot. Next ko. Next. Hanap po next. Maling. Ano? Pa. Dugay na daw ni Diming panahon pa. Dugay na daw panahon. Panahon ni Sibadan og iba. So what's up guys, kumana may tanaw-tanaw dito guys. Ato na po mi sa Picas destination sa guys. So manakayan sa mi pambot no kamo. Ato na po mi dito sa mga lagyo-lagyo dito guys. So nagpasakay pa sila sa amo. So mag-wait ta sa ilan okay. Yeah, because adventure so tigid na angay magtambay sa usa lang ka butang o sa usa lang ka place. Kaya ato na po mi sa lain. Bayot ta kayo. Place. Yeah, we're going to the next destination. So yeah, say hi guys. Hi. Gaw. Kanang say tawag ka na mag-picture kasi mong kagalingon gaw.
Shell? Dili pod. Chilpy. Chilpy. So what's up guys, nanako diri sa Vanishing Island guys. So mo na mong second destination na. So guys, so manage ang Vanishing Island guys. So na siya, una na siya mo vanish guys. So yeah, nice kayo ang place because dili kay siya ini, walay ulan, lusulandong pa kay siya guys. So lindot di kay diri. Dito sa tumoy ang Enchanted River. Dito siya. Dito siya. Dito siya. So come on guys, ligo sa midway kadali no. So ligo-ligo sa midway kay maglain mo guys siguro ako vlog. So wala magig camera guys. So pag-donate na lang gid mo guys no guys. So andam ko muhatag og email address na ko guys ko. Pwede mo donate og GoPro man lang diha guys no. Ligo sa midway then madalo ko sa biggest destination. So basta kabalo na mo nga nagligo ko dito sa Vanishing Island. So yeah. Like way budget sa waterproof camera. So karon guys, moadto na pud mi sa biggest destination guys. So ubani ko ninyo. So guys, naabot na may diri sa Enchanted River guys no. So mato na pud mi sa Enchanted River kay mga ligo namin kay human na may among alan hopping. So what's up guys, no na namin diri balik pa sa mga food court nga gabi kay kaulan guys. Hastang uwa na gyud. Maneod ta sa may kay mobalik mi didto. Mga ligo mi outro din ako ka-vlog kay bilhin ako ang camera kay mga ligo mi. Yeah, may waterproof camera so phone. Makaipon si Papa. GoPro. Ayos Papa so. Mga ano ta? Mga ano ta? Mga on. Mga on. So guys, sumanamig kaon guys. So mobalik kami dito sa Enchanted River kay maligo na mi. So mana ako mga kuan, mga friends, mga aunties. So manamig kaon no kay managid busog na gid kami, no? Busog na gid kayo, boy. Busog na gid kayo. Oh, busog na gani, oh. Oy. Busog na. Oy. So nangabusog namin so mga ligo namin dito. A few moments later. What's up guys? So managid mig ligo guys now. So naabot og 1 hour ka pin. So managid mig ligo. Wala ko kadalag og mga camera. Wala na ako kadalag camera kay dito nandingaw namin dito. Nandingaw mi dito ligo. Kuan mi dito enjoy mi dito. So hapit lagi mi mahuman. Hapit lagi mahuman ng video. Kalma lang kita. Di lang kita mga suko. So maura gito guys. Thank you guys. So maura to guys, thank you kayo sa pagtanaw ng video. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel down below. I-subscribe na ko ninyo or nindot nyo mga kinabuhi. Namoy na learn o nakahatag mo oras sa ako pagtanaw na guys. So daghang salamat guys. So salamat o dalaygon ang Diyos. This is Carlo Luminayo again saying that life is full of blessings. So bye bye.